San tawahan na to eh. Kanina pa wa na ka uli. Magda na po ni Big. Sa tawahan na to eh. Tawagan. Asan ka yung tawanan? Kira ba ito bagon ay? Di na kaayo. Ni oras. Ay, buong tawanan eh. Ako ilak ko eh. Ako yung kasis. Ate, Lagi. sumunta na ko be. Ako yung kasis. So si moto ni mo. Ang lagi na ikuan lagi o, na lipstick. Naman. Ate ko na day na. Singot mo na. Singot na ginawa. Oh, muta oh. Wala lagi. Lagi baho lagi, lumag. Baho mo ng ilok. Chicks. Lang yun. Kapag ka, ako, di ko hilig na mag-chicks. Kaya, ikaw lang, sapat na. Okay. Di man kamuto sa kuha. Huwag akong baby na ako nun. Uy, akong baby. Ay, akong baby, manday, hindi ay. Managkaon akong baby. Dali sa kapatid. Alagi, ang sus. Isa man niya ako. Palangga, eh. Wala ba nagkinaabot sa inyo? Ay, nagpaabot ka pa ba rin? Ay. Uy, naku, may. Hindi ka na nalong. Nga, magbili. Si Kaso, si Papa God. No? Nya, mga oras ta? Ha? Kaon na ta? Agoy, mukha ko na niya akong baby. Oh. Oh, napay pasalubong mo. Ah, may kaya ba? Wow. Kani lagi ka. Pinalis na po eh. Aw. Duda lagi ko rin mo ba? Ha? Ano may duda? Simuta lang kami. Oh, simuta. Oh. Unsa man na? Oh, wala man. Wala na. Bali. Ano? Kauna na to, Nicky, para pauwi tayo. Wow, tao. Nga, para ron. Kay, kabalo naman tayo. Kanang, pakondisyon ni. Pakondisyon ni. Wow. Pero sabi, Wala dito kuan. Wala signalan daw. ay, ama no. Magkukad na ko.